Unsay mga kahulugan sa mga simbolo nga diin makita nato sa mga ribulto ug mga larawan sa mahal nga Birheng Maria? Atong hinumduman nga ang mahal nga Birheng Maria sa atong pagtuong Katoliko, usa siya ka mediatrix of all graces ug even sa ato ang salvation or sa ato ang kaluwasan. Ang mahal nga Birheng Maria dako kaayo og papel nga diin gisaligan sa Ginoong Dios nga ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, ang atong Ginoong Jesucristo, mupuyo sa iyang taguangkan sulod sa siyam ka bulan. Ug nasayod ta nga di lang kay simpleng pagpuyo ang gihimo sa ikaduhang persona sa ato ang Ginoong Dios, kung dili mikuha siya og unod ug dugo ngadto sa mahal nga Birheng Maria, kining maong bayhana. Abi ninyo sa gisulti sa mga santos, ang dugo ni Ginoong Jesucristo nga diin iyang giula sa krus naggikan na sa mga patak or tulo sa dugo sa kasing-kasing sa iyahang mama. Mo nang dili ato pwede bulagon ang Kristo ug ang mahal nga Birheng Maria. Mo na sa atong pagtuong Katoliko, dako kaayo og role ang mahal nga Birheng Maria sa ato ang kaluwasan. Kay kung walang mahal nga Birheng Maria, di ta makabaton og Kristo. Kung di ta makabaton og Kristo, walay mamatay dito sa krus nga diin makaluwas sa ato ang gitawag og mga kasalanan. Pwede gud ta usa ka pitik sa kamot sa ato ang Ginoong Dios mamaluwas kita, pero gimbut aniya nga mahimo siyang tao, pinaagi ni ining maong babay aron pinaagi ni ining maong unod ug dugo nga makuha niya sa babay. Mao ni ang iyang gamiton na kahimanan aron ta maluwas. Nga naman Hebrews chapter 9 verse 22, walay kaluwasan or walay pagpasaylo sa sala kung wala kini gipaagasan og dugo. Muna sa balaang kasulatan St. Luke chapter 1 verse 48, ingon pa sa moong babae, ug sukad karon ang tanang kaliwatan magngalan kanako og bulahan. Nganong bulahan man ang mahal nga Birheng Maria? Number 1, tungod kay sumala sa balaang kasulatan, ang mahal nga Birheng Maria inahan sa Ginoo. Ang word nga kyrios sa tawag ining Griego, nagapunting lamang kana sa tinuod nga Dios. So kumingon tag inahan sa akong Ginoo, so therefore so ibuti pasabot tantamount na nga nisulti ta nga inahan sa Dios. Number 2, dili lang kay simpleng inahan ang mahal nga Birheng Maria, kung dili nahimo siyang esposa sa balaang espiritu. Mabito nga St. Luke chapter 1 verse 31, ang Espiritu Santo mo'y hinungdan na nabuntis ang mahal nga Birheng Maria sa ato ang Ginoong Jesucristo. And syempre kay ang Dios amahan may nagpili niya nga mahimo siyang inahan, so mao nang nahimo siyang pinanggang anak na babae sa Dios nga amahan. Muna kung ato ang kalabanan ang mahal nga Birheng Maria, atong gikalaban ang amahan, ang anak ug ang Espiritu Santo. Muna nganong naay korona sa iyang ulo sa hinungdan nga diin kining maong gitawag og bayhana sa tanang mga binuhat sa tibuok kalibutan, siya lamang ang gikahimutan. Nganong ana ay korona sa hinungdan nga kining bayhana walay laing nahimong inahan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, mauning mahal nga Birheng Maria. So nagapunting kana sa iyang pagkarayna. Kay si Kristo hari man, ang mahal nga Birheng Maria kay inahan man siya, rayna. Anong na may bituon sa iyang likod nga nag-raise sa iyang tawag ing likod, nagapunting kana nga ang tibuok Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin ang 12 ka mga haligi nga nagapunting sa mga apostoles ilalom na sa mahal nga Birheng Maria. Subuti pasabot mag-uban ang mahal nga Birheng Maria ni ining maong simbahana. So siya ang rayna sa langit ug yuta, at the same time siya ang inahan sa simbahan. So niining maong Flores de Mayo atong hinumduman kanunay nga ang mahal nga Birheng Maria dako og kahimuan sa kaluwasan nga ana atong naangkon ug pinangga kini ni Kristo.
Kung nakita mga Katoliko, pinangga po nato ang mahal nga birhen. Ang atong mga higala nga mga dili Katoliko, di man nila pinangga ang mahal nga birhen sa hinungdan nga kining maong gitawag og bayhana mao ni mo dugmok nila kay kanang mga tawhana manggod kaliwat manggod na asbitin. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II.TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.